Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pahiran, wala na'y kamatayon, Ano yung nasab karon kining the City Cathedral of International One Way Outreach dinhi sa siyudad sa Tagum, magapadayon usab ni ining matinud-anon nga mga mensahe alang sa atong pagpangalagad uban ang pagkinabuhi. Okay, kaganiya gisgutan nako ang atong teksto diha kita nagasugod sa Kadang Korinto kapitulo 9 bersikulo 8 nga nagahisgot kini nga ang pagkinabuhi uban ang pagtuman sa kabubuton sa Dios. O karon mga igsoon kaniyang buntag isgutan nato nga gikinahanglan gayud nga kita mutunong ug musunod gayud sa iyang kabubuton. O gawas pa ni ana nganong gisgutan nato kaniya nganong daghan ang nagantos ug daghan ang nagalisod sa ilang pagkinabuhi karon tungod kay wa man sila magsunod sumala sa kabubuton sa Dios. Gipadayag sa Ginoo ang iyang mga maayong butang aron ang tao makabaton sa kahamugaway ug kalipay ni ining kinabuhi. Busag gisgutan nato kaganiang buntag ang pagka mapinasakopon o pagkamutuman sa iyang pulong. O ang ikaduha, samtang kita nagatuman ni ining mga butanga, kita usab mag-aalagad uban kaniya nga malipayon. Kay kung dili kita mualagad nga malipayon, nagaingon siya atong alagaran ang makaaway nga gipadala sa Dios kanato. Kaaway nga mao ang kagutom, kalisod, kahubo ug uban pa nga mga kapobrehon sa pagkinabuhi. Busa ang libro sa Deuteronomy chapter 28 verse 47 mao kana ang iyang gisgutan. Ug tungod niya na makita nato na ato gayong ikalipay ang 1 Pedro kapitulo 4 bersikulo 12 ngadto sa 17 nga uban ang mga pag-antos ikalipay nato kini tungod kay natural ra gyud kini pagkinabuhi ang nagayod kita sa mga pag-antos uban kang Kristo. Dili nagantos tungod sa mga dinautang buhat kundi nagantos sa espirituhanong pagantos uban ng malipayong pagpangalagad diha kaniya. So dinhi kita sa ikatulong bahin mao ang pagkamatarong. Kinahanglan ato yung kabuton ang tinuod nga pagkamatarong nga iya sa Dios. Kay kung dili nato kini paninguhaon o paningkamutan, dili gayud nato makapot ang iyang kabubuton. Busa dinhi sa Proverbio kapitulo 21 bersikulo 21 atong sulayan sa pag-abli ang atong mga Biblia dinhi sa Proverbs chapter 21 verses 21. Okay, akong basahon ang iyang pulong nga nagaingon. Okay. He who pursues righteousness and love finds life. Unsa kuno to? Siya nga nagapaninguha ni ining tinuod nga pagamatarong ingon nga gikan sa Dios uban ang tinuod nga gugma ingon siya makakaplag og kinabuhi. Dili lang makakaplag sa kinabuhi, nagaingon pa gayud ang pulong find life, prosperity and honor. Sumao na mga igsuon nga kung ang usa ka magtutuo diha kang Kristo magapadayon og magapaninguha ni ining tinuod nga pagkamatarong nga iya sa Dios, nagaingon siya makakaplag gayud siya og kauswagan. Makakaplag siya dili lang sa kauswagan kundi kinabuhi. Unya kauswagan o dungog. Ug gawas pa niini ang Proverbs chapter 28 ato tan-awon usab. Proverbs chapter 28 verse 20. Okay, Proverbio 28:20. Nagaingon usab dinhi ang iyang pulong sa verse 20. A faithful man will be richly blessed. Unsa kuno to? Ang tao kuno nga matinud-anon, ang tao nga nagasunod sa tinuod nga kabubuton sa Ginoo, ingon siya will be richly blessed. Bulahan kaayo siya. Gawas pa ni ana, nagaingon siya, but the one eager to get rich will not go unpunished. Unsa kuno to? Ang usa kuno ka tawo nga gusto nga maninguha sumala sa iyang gipangandoy, dili gayud siya makaykiyas ni ining mga butanga. Pagasilutan gayud siya. So dinhi usbon ko, ang matinud-anon kuno nga tawo ingon si will be richly blessed. Usa siya ka giingon na madagayaon nga kalipay or bless or panalangin diha sa atong buhi nga Dios. Og dinhi napakaplagan na usab nato, basahon na usab nato dinhi ang 1 Timoteo kapitulo 6. 1 Timothy chapter 6
verse 11. Nagaingon siya dinhi, but you, man of God, ingon siya, ikaw, tao sa Dios, flee from all this and pursue righteousness, godliness, faith, love, endurance, and gentleness. Unsa kuno to? Ikaw kuno tao sa Dios. Ingon siya, palayo gikan niini mga butanga nga iya sa kalibutan. Hinunoa paninguhaa nga maangkon nimo ang tinuod nga pagkamatarong, pagka-Dios nun, pagtuog gugma ug ang imong pagkalahutayon diha sa Ginoo. So ingon niya na mangigsuon ang tinuod nga pagkinabuhi, ingon nga mga tinuod nga Kristohanon. So karon mga igsuon, makita nato na dili tanan nga mga nagaila kaniya nagkinabuhi niini tungod kay dunay uban na luag ra kaayo ang ilahang pag-ila ug pagpangalagad. Ang ila lang diha nga importante na matud pa nga naay Kristo. Okay, tungod kay giluwas naman kita. Apan alang kanako gikinahanglan gayod nga kita dili na maoy magbuot sa tong kaugalingon. Doon na kita nagkadaiya o nagkalailahing mga kinaiya or karakter sa atong kaugalingon. O kining mga butanga, dili gayod kini maayo. Busa, ingon ang Biblia, hukasa diha kaninyo ang mga butanga dili maayo sa Episo. Makita na to kini sa libro sa Episo, Kapitulo 4. Okay, atong tanaw na usab ang Kapitulo 4 sa Episo. Nagahisgot kini mahitungod sa mga butanga pagbag-o. Okay. So nagaingon siya dinhi. Praise the Lord. Verse chapter 4. Iyon siya. Verse 20. You, however, did not come to know Christ that way. Sabi saya pa, wala baya ninyo hikato ni si Kristo nga ingon ni ana? Verse 21, surely, you heard of Him and were taught in Him in accordance with the truth that is in Jesus. Sa diha nga nadungog nato kini gikan kaniya, gikatudlo kini gikan kaniya nga ni kanato sumala sa kamatuoran diha kang Hesus. Nag-ingon siya sa verse 22, you were taught with regard to your former way of life. Okay, ang atong daang pagkinabuhi, ingon siya ang atong mga kinaya. So siya giingon, put off your old self. Unsa kuno to? Hukason nato kini ang atong daang pagkinabuhi. Diin kini mo'y magahatod sa dili mao nga kinaiya, ingon nga mga hulagway, mahimong kahayag at tubangan sa uban. Busa mangisuon baliko nako karong mga panahon na kini nga ato gayong tinudon ang pagkinabuhi uban diha kaniya. Okay, tungod niini mga igsuon, makita nato na dili lamang kita nagasunod, dili lamang kita nagaalagad nga malipayon, dili kita lamang nagpaninguha sa tinuod nga pagamatarong, kundili ato gayong kinabuhion. Okay, so din hinausap ako sa ikaapat nga bahin, ang pagkinabuhi nato diha kaniya, ingon nga pagkinabuhi sa hilabihan kapag ka manggihatagon. Okay, so ingon ni ana mangigsuon ang tinuod gayod. Nag-ingon siya din, you will know the truth and the truth will set you free. So niining kinabuhi ang Biblia nagaingon sa ikaduhang Korinto Kapitulo 9. Ato no sabtan-aon din ang ikaduhang Korinto Kapitulo 9. Isgutan nato kining kinabuhi karon. Bisan tuod o ang atong mga kahimtang daw adunay mga kahadlok o kabalaka apan ayaw usba ang imong pagtuo diha sa Ginoo. Tungod kay diha sa Ginoo mausab pa ang buko-buko or hak-hak sa lubi nung ka kaysa saad sa pulong sa Ginoo nga mausab. Ang iyang pulong is a final word, dili na gina mausab. So atong kinabuhion kining mga butanga tungod kay uban kini kauban kini sa pagkinabuhi uban sa kabubuton diha sa atong Dios. Okay, kinahanglan nga puy-an nato kini. Ikaduhang Korinto 9 bersikulo 11 akong basahon. You will be made rich in every way so that you can be generous on every
occasion. Dili gusto ang Dios nga ikaw magapabilin nga magkalisod. Kundili iya ikaw pagipanalaginan aron ikaw usab mo panalangin sumala sa gikinahanglan alang sa uban. And through us, your generosity will result in thanksgiving to God. Okay, usbon ko. Tungod ka na to. Kining atong pagkamagihatagon, mo resulta kining pagpasalamat, dakong pagpasalamat diya sa atong buhi nga Dios. Okay, so dinhi makita nato nga nganong buhato nato kini mga igsoon. Dunay mga pipila ka mga rason ngano nga kita magahimo ni ining mga butanga. Okay, number 1, makita nato dinhi. Unang butang, ngano nga atong buhaton kini tungod kay aron matagbo nato ang gikinahanglan ni ining kinabuhia. Okay, to meet the desperate need of the world. Ang kalibutan hilabihan gayud kalisod. Praise the Lord. Lisod, kasamok pagyud, kabalaka, problema, ug uban pang gihuna-huna nga mga suliran nga muoy muatake sa panghuna-huna sa tao. Apan praise God, salamat nga naay Dios nga musagang ni ining mga butanga nga maoy mupahiluna kanato aron dili mabalda ang kinasuluran nga bahin sa imong kinabuhi. Kay ngano ang libro sa Philippians nagaingon, God is working in you. Philippians chapter 2. Sulayan daw nato pagtan-aw kining libro sa Pilipos kapitulo 2. Okay, dinhi makita nato na nagalihok siya uban kanato. Okay, diri sa Philippians chapter 2 verse 13. For it is God who works in you to will and to act according to His good purpose. Nagalihok siya, igsoon. Nagalihok siya sa sulod nimo. Busa, ayaw kabalaka, ayaw kahadlok. Atong kinabuhion kining mga butanga, dili lang kita nagasunod siyang pulong, dili lang kita nagaalagad nga malipayon, dili lang kita nagkinabuhi nga matarong uban sa Dios apan let us live and be a generous giver. Praise the Lord. Okay, adto ta sa rason. Rason number 1, to meet the desperate need of the world. Nganong buhato nato kini aron matagbo ang tanan nga mga gikinahanglan nga kalisdanan sumala sa giingon sa iyang pulong. Okay. Nagaingon siya din sa sa John chapter 16:33. Nagaingon siya, sultihan ko kamo ni ining mga butanga. Ingon siya, in this world you will have trouble, problems. Ingon siya, I have told you these things. Sultihan ko kamo. Ingon siya, in me you may have peace. In this world you will have trouble, problems. Iyon siya, but take heart, pagkalipay ka mo. Kaya nagayon siya, I have overcome the world. So iyon siya, pagkalipay ka mo, kaya gimbuntog ko na, busa mga kaigsuunan ko diya kang Kristo, kung ikaw ilalom man sa tinuod nga pagkailalom diya kang Kristo, ikaw ang taong madaogon uban kang Kristo. Praise the Lord. So dinhi, makita nato, ng atong pagkamagyatagon, tagbuon ang mga panginahanglanon. Kaya ang kalibutan kanunay nga nag-ilaid. Praise the Lord. Ikaduha, to enhance prayer, to enhance love and fellowship. Sa diha nga ikaw magmanggihatagon, ang tao nga imong gihatagan o imong gisilbihan, dili gayud siya mubulag sa pag-ila diya sa Dios. Magapabilin siyang malipayon, magapabilin siya uban sa mga pag-ampo, magapabilin siya uban sa dakong gugma diya sa Ginoo ug pagpakig-uban kanato mga igsoon. So importante ang pagtinabangay, importante usab ang paghinatagay. Ang ikatulo, praise the Lord, rason ngano nga kita magkinabuhi sa pagkamangihatagon. To probe, okay, to prove one's loyal to Christ.
Sa diha di ay nga ikaw sa katao nga mangyatagon, liwat kagayod ni Kristo. Liwat kagayod. Ang yawa, ang iyang kinaiya, kining pagkadalo, mga igsoon. Okay. So dinhi makita nato nga adunay prueba. Ang prueba niini mao nga makapakita kita ingon nga loyal diha kang Kristo. Okay. So mao kana ang giingon dinhi sa ikaduhang Korinto 9 versikulo 11. Okay, basahon no sa nato kadali ang 13. All the saints sends their greetings. Unsa kuno to? Ang tanan nga mga balaan kanunay nagpadala sumala sa ilang mga gipadalang gugma gikan kanila. Greetings. Okay. Sa verse 14, may the grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. Praise the Lord. So ingon ni ana mga igsoon nga kun atong buhaton kini makita gayud og ang pruweba nga ikaw gayud kita. Ingon nga pamilya diha kang Kristo, mga liwat gayud kita kay mao kanay kinaiya sa atong buhi nga Dios. Ang atong Dios magyatagon. Ang atong Dios ang kinaiya sa Dios. Maluluyon. Praise the Lord. O ang ikaupat, rason ngano nga kita magkinabuhi uban sa pagamagyatagon, to praise God for His indescribable gift. Kung sa kuno to, kining giingon indescribable gift, mao kining mga butang na dili masukod ug dili gayud maisip nga gasa. Praise the Lord. Mapahimaya nimo siya tungod sa dili maisip, dili masukod nga gasa, sumala sa giingon sa versikulo 15. Okay, so mauni ang iyang giingon. Dili gayud masukod. Tungod niini mga igsoon, atong makaplagan ng atong Dios. Dili gayud siya Dios nga masinalaypon, kundi matinud-anon ug mutuman siya sumala sa iyang saad. Busa, ayaw kalimot igsuon ko diha kang Kristo. Kining kinabuhia, kining atong panahon karon, dili kita angay mabalaka. Praise the Lord. Ngano? Diha na nato masukod kung nagkinabuhi ka ba sa pagtuo. Walay kaguol, walay kabalaka. Ayaw ingna na wala na dako na kayong epekto sa akong trabaho o ang akong abot og income, akong sweldo, wala na, dili ta maguol ni ana. Ayaw kabalaka. Praise the Lord. Gani dinhi atong tanawon ang libro sa Roma. Romans chapter 1 verse 17. For in the gospel a righteousness from God is revealed, a righteousness that is by faith from first to last, just as it is written, the righteous will live by faith. Ang iya kunong mga matarong mabuhi gayud pinaagi sa pagtuo. So dinhi akong gisusi adunay mga upat ka mga bersikulo nga nagakuhatag og kusog ug kaligon nga dili gayud kita angay maguol, masubo ug mabalaka. Sama pananglitan sa Habakuk 2:4, sama pananglitan sa Galacia kapitulo 3 bersikulo 11, sama pananglitan sa Hebrehanon kapitulo 10 37 ug 38. Nagahisgot ka na sa iyang giingon na pagka matarong magkinabuhi, ang iyang matarong magkinabuhi uban sa pagtuo. Mga igsoon, buhi ang atong Dios nga gialagaran. Dili kita angay masubo sa atong panahon karon. Maulang lakwi ang pagkinabuhi uban, ang pagtuman diha sa kabubuton sa atong buhi nga Dios. Kay kung wala kini pagkinabuhi, walay pagtuman sumala sa iyang kabubuton, dili kagayod makasulod sumala sa iyang gisaad. Dinhi sa Hebrews chapter 4
akong dugangan usa makadiyot. Ang libro sa Hebrehanon kapitulo 4 bersikulo 1. Nag-ingon siya, therefore since the promise of entering his rest still stand, samtang ang mga saad niya sa kapalayan nagapadayon pa, ingon siya, let us be careful that none of you be found to have fallen short of it. Dili unta kita mga pakyas. Praise the Lord. Kay ngano, verse 2, for we also have had the gospel preached to us, kita usab, gikawalihan ni ining ebanghelyo, just as they did, sumala sab sa ilang nadungog. But the message they heard, mo na problema, kaya ang mga mensahe nga nadungog nila was of no value to them. Wala magpulos kanila. Ngano? Because those who heard did not combine it with faith. Wala sila magkinabuhi. Igurang naminaw, igurang gipalabay, wala nila kinabuhi. Now, we who have believed, kita nga nakadungog og nagatuo, enter that rest. Nakasulod. Nabisan pag unsay buhaton sa kalibutan, magpabilin gayod kitang stable, mga igsuon gunit kanunay sa pulong sa Dios. Dasigon ko ikaw, ang mga butang nga akong giisgutan, ato gayod kining buhaton og tumanon, aron nga unsa magalakaw kita nga malipayon madaugon uban sa atong Ginoo. Sultihan ko kamo, matagpilo sa mga adlaw, bag-ong adlaw ug kadaugan nga atong napuy-an. Ayaw, pero ang uban nga nakadungog ug wala mudawat niini, praise the Lord, dili madag palakas ni. Walay tao nga makapalakasan nimo. Didto ta sa pulong uban sa Ginoo, didto ta magpalakas uban sa pagtuman sa pulong sa Ginoo. Sa tinuod lang, sultihan ko kamo, dili gayud mapakyas ang pulong. Sa kadugayng panahon nga ako nagapangalagad sa Ginoo. Praise the Lord. Sukad pa ni atong since 1980s hangtod karon, ang mga kasinatian nga akong nasinatian, nakaingon gayud ako, ang pulong sa Ginoo dili gayud mausab. Dili mausab, mga igsuon. Praise the Lord. So kita nga nagatuman, kita nga nagasunod niini, makasulod ikaw sa giingon kapahulayan. Kapahulayan. Makatulog ka sa maayong pagkatulog. Magmalipayon ka nga magpuyo uban sa imong panimalay. Okay. Luag ang imong kasing-kasing. Praise the Lord. Ngano tungod kay nagalihok siya sa atong sulod. Importante nga magalihok siya. Sumala sa akong gibasa sa Philippians chapter 2 verse 13. Hallelujah. Magalihok siya. Okay. So mga igsuon, mao kining mga butanga ang kanunay na kung ipahinumdom kaninyo tungod kay importante kaayo nga kita magalakaw ug magasunod sumala sa iyang pamaagi o magasunod sa iyang kabubuton. Okay? So, kumusta mo? Ang atong mga viewers usab diha sa nagalain-laing dapit, praise the Lord, sa Singapore o sa bisan na asa nga dapit, praise the Lord, sa Georgia, praise the Lord, dili lang dinha nga mga dapit, dinhi sa ato sa Pilipinas. Kumusta ang atong mga kaigsuonan diha sa Quezon? Praise the Lord. Si Pastor John Inutan. Okay. Aniya karon atong makita usab ang atong magigsuonan sila si Vera. Kumusta ka diha, Sister Vera? Okay. Si Brother Royal Siol. Okay. Praise the Lord. Si Childon. Okay. Don, kumusta Don? Si Jasper Racazzo. Si Karen Molina.
asawa sa akong anak. Okay? Okay, Genevieve, kumusta mo diha? Bungkalis, Banuag. Okay. Si Abigail, kumusta ka mo? Si Ay Molina, hello. Kumusta? Praise the Lord. Kumusta ang mga bata? Si Pastor Sandy. Okay, so daghan pa kaayo nga atong mga viewers din ha. Okay, ang mga taga Cordoba, mga taga Ilutungan, mga taga Suong, si Pastor Ismer, kumusta mo dia? So dili kita ngay mabalaka sa atong mga panahon tungod kay dili nimo mapugngan kini. Unsa may nahisulat ug unsa may nahibutang dinhi sa Matthew chapter 5. Okay, verse 17. So dili nako kalimtan kana mga butanga gani bisan tuldok tumanon gayud kana. Okay, tan-aw daw nako dinhi sa akong Matthew chapter 5. Okay, mao gyud ni siya. Matthew chapter 5 verses 17. Okay, tan-aw nako kadali ha. Okay, verse 17. Okay, mao na ni. 16, 17. Okay. Okay. 17, diara. Do not think that I have come to abolish the law or the prophets. I have not come to abolish them, but to fulfill them. Verse 18, I tell you the truth, until heavens and earth disappear, not the smallest letter, not the less stroke of a pen, will by any means disappear from the law until everything is accomplished. Okay, bisan gani kuno tuldok tumanon gyud ning tanan sumala sa nisulat, so dili ta mahibulong, dili ta maepektuhan kay kini mauna gyud ni. Praise the Lord. So angay nata nga magpasalamat, atong ipasulbong ang atong mga kalipay, atong isulbong ang tinuod nato nga pagamatarong diha sa Ginoo. Bisan unsa nga simbahan karon usara nga atong Dios. May son, wala na lain pa. Busa, akong ipaabot ang akong mga pagpangumusta diha sa ato magigsonan sa Cebu, sa Liti. Si Pastor Anden. Pastor Anden, kumusta? Salamat kaayo sa inyong mga pag-ampo. Ug may among mga pag-ampo sab nga ang Dios magagamit pa kaninyo diha. Ug tagaan ka pa og maayong panglawas. Si Pastor Cres, okay. Pastor Cres, sa pa. Paglinawan. Oh. Hapit ko makalimot sa apelyido ni Pastor. Ang ato makigsunan usab din sa Dumaguete, si Pastor Lloyd Quaresma. Okay, ang atong district overseer sa Bohol, si Pastor Roger Luna. Kumusta mo diya ang imo mga sakop? Salamat kayo kami nagapaluyo sa mga pag-ampo diya kaninyo. Sa Siquijor, ang buluhaton diha sa Siquijor o sa Leyte. Okay, doon na kita'y buluhaton diha sa Leyte, sa Hinunangan, sa, nakalimot ko sa itong lugar to, sa Hinunangan. Basta sa Hinunangan to. Kumusta atong magigsonan si Ardi? Maoy nahimutang o nabinlan sa buluhaton diha sa Ebanghelyo. So kami nagaampo diha uban kaninyo. Okay, praise the Lord. Kung mutugot pagyud ang Ginoo, ni anang mga bulana sa Mayo, makaabot kami tungod kay mo may schedule ka sa inyong kasaminto. Okay. So mga igsuon ko diha kang Kristo dinhi usab sa Tagum, dili nako kalimtan ang atong mga church officers, atong mga church leaders, ang atong mga presbyteries. Kumusta mo diha? Okay, si Michael Andamon, si Brother Sunny, si Brother Pat, kinsa pa ni uban ni ani si Brother Ando, si James Di Guzman, o kinsa pa kini uban pa nga mga church leaders nato, o ang atong mga chairman sa atong SMAG, ang atong chairwoman sa Lihi, no other than Sister Marites Racatso, ang atong mga buutan nga mga leader nga dili gayud malimot sa pagpaluyo sa tanang buluhaton. Okay, so mga igsuon, nagato ako nga inyong nadawat ang mga presko mensahe karong gabi, o ayo kalimot paluyuhi usab kami sa inyong mga pag-ampo. Mag-inampo ay usab kita, og tungod niini atong himuon nga kini usa ka dakong kalipay, mga pag-antos diha sa espirituhanong pag-antos. Dili pag-antos kalibutan tungod kay nagabuhat kitag sala, so mag-antos ta. Dili
mga pag-antos ingon nga mga espirituhanong pag-antos nga angayan gayud natong buhaton kini. Sumo niyang gisgutan sa libro sa Pedro na magkalipay kita uban sa mga pag-antos diha kang Kristo. O karon maayong gabi kanyong tanan, o God bless us all. Magampo kita. Langit noon nga mahan. Salamat sa imong pulong karong gabi. Salamat sa imong gugma kanamo ug ang imong pagpahinumdom kanamo. Dili gayud mulubad ang imong gugma kanamo. Busa naglaom kami, nagasalig kami, kay kung wala ikaw, wala gid kami mahimo. Busa buligi ang ilang mga paninguha, may mga pag-ampo nga kung aduna pay mga butang nga gikinahanglan alang kanila Ginoo tagbuak kini. Busa salamat Ginoo, ug kung aduna man usay mga nagmaluyahon karon banguna siya Ginoo. Ug salamat ni ining coronavirus Ginoo nga dili na madugay matapos na kini. Sa ngalan ni Kristo Jesus, busa Ginoo, salamat sa imong panalangin. Ang imong saad Ginoo, nga kini mo'y nagahatag kanamo kusog. Ug salamat nga tungod niini, ang imong gahom nga niya kanamo Ginoo, mo'y nagaproteksyon kanamo. Busa malipayon kami nga nagabarog kanunay ug nagagunit sa imong pulong. Kining tanan mong ipasalamatan sa ngalan sa Man sa Anak ug sa Espiritu Santo, sa pangalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Mayong gabi kaniyong tanan. God bless us all. God bless you. Doon na lang ang panahon, igsoon ng Diyos, kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyang kuhaon, sukaton na siya. Ikaw o ako, iyang kuhaon, lalinong nagtusa. Panganudul talipay ang atong matagamtaman, kauban siya. Pagkaanin lutok kataho, ang langit lubulawan ang atong pagalatang daw sa langit ang iyang pagkadan ang syudad kapulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakirang, wala na'y kamatayon isuon. Lunlong tanan kalihan, uban sa atong Diyos, kanindot ang lahing kamatayon. Syudad na bulawan, daw sa langit ang pagkakumbang, dayanan sa mga gila na bato. Supa sa kinabuhi, kristal na buhing tubig, inanas sa trono sa Diyos. Doon na lang ang panahon, igsoon nga ang Diyos, kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyang kuhaon, sugaton na siya. Ikaw o ako, iyang kuhaon, lalinong nagtusa. Panganod, lulog kalipay ang atong matagamtaman,